Kanyang laki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anyang nga rin mapangko katangan bakay. Gumatang kay ti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka moten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumoten ija store no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papalam ngay, pare karag. Inak man na jitirsinan niyo na isparay. Apaw, mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day ayunis. Anya? Amok da kita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Di ta ka man lang. Ano? Inakaw, tama nga nag-close niyo nice. Yak makagatang iti si Dan may. Inya laki din. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo magtananyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat no si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si daing kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isang awan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kumasidaan, adeng. Dagitoy laang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit laang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-bili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karniti sa balingal daw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa balingal store. Apay no, nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa saong. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira ang mitilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork day akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, diyan, nagsira ngay bagbagana. Saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 day iti malam. Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan ngay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kunong kundit lang agumatang. Ngam ni Yunis mat gayan ti mapanaser-seripan. Anya? Kung mare, amumutun ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kayo ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y dadya karag. Makaraman day kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray. Ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ora asin wala lakay. Kumaprisar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay ayo nice. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na tuyaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin napintas na. Anya laki day. Neneneneng, umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit. Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Das day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yesindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Ang nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakit din. Sumanao nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakida ti tersina ni Yunais.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak kasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan gumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tangapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Uray ado matinakalukat at iresena, amabalin mo ang paggatangan. Ngamjela taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka, akanayon atuyo ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya, day ja Eunice. Agpuno ka, wan ko na. Ay si Kaki di mabakla. Tila sa mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapan mo gatangin. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito abaklamod. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka tanga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, gumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagana sa'in? Ang gaya boyfriend na. Kanayo naman ti umay kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si daon bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May silang at istora na bali na pagkatangan? Ha! Kunamkit de. Napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya. So akay kayat mo timap-mapal ay titersena day di ayones. Gaputa pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amam si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anaktan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salig!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Nya. Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nangag ko nga ro daging kay balay. Natitilingak pa siya. Ha? Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Ay pauwan niya. Dahil tangiwa mo pare. Amano makadalon to di kin ni bagagaw na rikatay. At dami ka ang panagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din di mapan mo aramidon. Ag sirsirip. Anya langit din. Ngam husto mo tinangag ko ako na ni bagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha! Nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahil ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarte nga nak, mga nun niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nabartag ka manen, Manong Amancio. Sa dino tinaggapuam. Sa dilo kumabal. Ida-ili ba na? Inaldaw samot nga agpaili ka. Naimbag man, tada kwartagas gastusam. Wah! Anda! Sakpay di ko naman, ha? Imbis nga idulin mo ti kwartam, tapno adda igatang mo iti masapsapul mo. Saan mo taarak mo ti pangpangrunam? No si bibiyag pa iti asawam, sigurado apagsasawan na kadayjay. Basta talaga tibiyag kapsak. Masapul ka gindo tayo ba't oras ang paminsaya. Ang lalaki din Sobramat nga minday ta panagin enjoy mo. Tay kunada nga rod, lahat ng sobra masama. Saan samot nga amo ti anak mo ti kastangar aramidam? Wah! Saan lalaki din kabagay? Amok na naramidak. Ha! Saan na masapol ang mabuwan nito? Wah! Ha? Ha? Awanan sa ibagam. Mapalilan sa gawin. Ha? Kapitayo pa, yan ti Sisil. Agyaman naklaunay, edo ka anakan. Anya nga minan ti gagaram, ante. Imayak, tanapatag ti ibagakan ka. Amom ka de, ti araramidan ni tatang mo. Ha? Apay ni tatang, ante. Inaldaw amabartag. Jak amo, no sa dino ti pangalalaan na iti kwarta nga igatgatang na iti arak. Anya laki din ni tatang. Inton kwan, ibaga naman nga danasakit iti bagina. Day tangarod kaanakan. Mapan mo bisitaan ni tatang mo tabagbagaam. No siyak akabsat na, di nak matipangag. Masapul siguro apagsasawam sa agnakam. Tatang, umayak man.
Anya ti gagaram. Nadamag ko nga, barbartek kayo kanaw, isong ay maya. Sino mo din nakadamagamit na ita? Nga ti Sisil ah. Oh, anya laki din ni Cecil. Indaro na pala ang ka. Kitnamnamin sa laang mo dayday. Napagbalinan niyo pa ilang nga ulbod ni ante. Pangasyo atata. Nawan ti daddo mga ramidin niyo. Maturog kay gidi. Sana tila papapanan niyo. Sana gaputawan ni nanang amang bagbaga kada kayo. Kitagsubli kayo manan iti sigod a bisyo yaw. Anya laki din. Adda ka matgaya man lakay. Kasangsangpit ko laang bakit? Kat, kumusta mo't ni tatang ijay? Nagsuker nga raw, bakit? Nakitak ti ado abuti ti arak iti balay. Sa bali pa'y manan ti arak iti inuman. Ay, ang nangalaan na nga iti kwarta gasgastusan na. Ay, hindi ti jak amo bakit? Di namot nga raw ibaga. Una yan ni tatang. Di na panunutin si salunat kin masakbayan na. Jak amo na niya ti adday iti kapanunutan ni tatang. Jak amo na niya ti adday iti panunot ni tatang. Saan na mabagbagaan? Bakit? Cecil, ading ko. Cecil, umayak ba? Anong amansyo? Nan-ano ka? Anya ta nakasako, abi nagkat mo? Ay, mabalin ti makipakan. Na, apay, awanan ti bagas mo. Naibos nga rutan. At datiin na po'y, isuna laeng nateng ti sida. Awan na tuba. Ay, anya kalakit din manong. Si kalang arudan ti makipangan, agpili ka pa'y laeng iti sidaam. Mala, mangidasar ka makarod iti kanak. Mabisina launay ka. Sa dino ti papanamaya, badom samet ta nakasako abi nagkatmaw. Mapanak iti ayan ti anak ko kabagis. Pinapanaw na kami nun ti nang ilakwak iti dagak ang balaybe. Anyat ko nam. Inlakom ti dagaken balay a pagnanaedam. Huwag kabagis. Ay nagloko kan. Isumat lagayam nga adu ti kwartam. Naibos nga rodo ti bayad na kabagis. Ay, talaga adi kag pampanunot, manong. Asino tinangibagaken ka nga ilakom tinakaysaadan ti kalapaw mao. Puuna yan ti kasta. Anya tayo tayong sako yo tatang. Dagiti kaus ko, anak ko. Sa dino ti papanan nyo aya. Ay, kwa? Ay, mabaling ka diti makipagday dito yung balay yung anak ko. Apay ti kalapaw yung ay. Awanan. Sabalin ti making kuko iti kalabaw. Agraman daga anak ka isaadan na. Anya? Ay, hindi kay maawatan tatang. Inlako ko anak ko. Ha? Anya laki din tatang. Apay nga inla ko yung ti kakaisuna adagayong ay. Di yung pa'y mo't impakpakam mo kada kami. Ayan tinaglakwan yung ay. Awanan di tayo subyan tinapalabas anak ko. Sambod lang na may suble. Wen angam san mo't anasaya at ti kasta nga inaramid yo. Ayan nga ti bayad na. Naibos nga rutan. No kasta, bisyaw tinangigastusan nyo, itinaglakwan nyo. Nailaw anak lang anak ko. Anyangay. Ay, mabaling ko ti agnad dito yung balayaw. Ay, kasarita ko muna ti asawak tatang. Saan ang mabalin na siya klaang tagdesisyon? Anya tar aramiden ni tatang dito'y balay. Kan anya di nakasako a binagkat na. Bado na dagi jay bakit? Anya? Inla ko na mong aminan ti balay kundagana. Kaanong pa'y? Hindi na palabas at tawon pa'y siguro ah. Iso akayat na ti agnaw dito'y balay. Tawanan kwartana. Ay, naglukon ni tatang. Kahit, anya ngay bakit? Okay lang ka diking kang agnaw ni tatang dito'y balay? Ay, katwanan Awan mo't sa bali apapanan na. Tagmay-may sakamot nga anak da iti day dinanang.
nga aramidin nyo dito yung kusina, tatang. Gadi mang angot ko. Ha? Ay, tay inlutok a pangaldawan tayo, tatang. Sinigang nga baboy. Gusto ka dahil. Wen, numabisin kayo, mangala kayo laang itiplato yu, tamangan kayo. Huwag man nga raw. Mabasi ng launay. Addain na po'y itilamisaan. Ang yaman ang launay. Sige, panawan kayo pa'y. Saan pa'y ngamin anal Pastor Aramidak ijerwar? Da kayo matan ti makaamu amangan. Itlog man, Mari Carla. An-anwang di itlog, Mare? Isulaangan ati si daan mi kadagiti ubing, Mari. Kati karni aginatang mo nga itay. Ay, hawanan, Mari. Kinuntrata damutin. Kinontrata? Diyak maawatan ti kahit mo asawan, Mare. Inibos ti rawet akatubangak, Mari. Anya? Nabaulan na nga inibus ti may sa kilo a karnit baboy? Un, Mari. Awan matan ti karni amakitak. Sabaw laangan tinagbati iti kasirola. Ay, oo na yan. Rawat mat gayam ti katugangan, Mare. Un nga rod, Mari. Sa anak mat nga imot iti panagkunak. Ngam nalabos matan ti kasdi nga inaramid na. Sige, Mare, mangtad ka man di iti itlog dita. Isupay laang ati anusan mi asidaang. Anya ngay nga rod. Anya laki din. Kumusta matan tibiyag mo dito'y manong Amancio? Ay, bayat sa kabagay. Lumukluk magkabayan. Wala. Kasar talaga nun naimas sa kanayon ti sila. Naimas mapiman, ti luto, ti manugang ko. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Ay wan gayam, adati inyag ko anateng kan prutas. Kwarta ngay. Awan itid mo. Naa, ad-anwam ti kwarta, kat saan kamat nga gasgastos dito'y. Usto nga minan ti bisyo, kabagis. Day ta bisyo, tinakay sagmakam. Isong agnakam ka kumamatan. Kano adda mabalin mo apagtrabahuan dita. Agtrabaho ka, tapno matulungam ti pamilya ti putot mo. Mangantayon, Risa, bakit? Ay pam nagiti ubing dita. Wala kay, mabit lang. Ay sus, anya laki din. Awan mo tinte adobo asi dami ko ma. Tatang! Tatang! Apa ka na? Umay kayo mampay dito eh. Anya na igay. Anya tiba kam edaw. Ayan nga iti adobo asi data yun. Nay, unak laki din nun nangang kayaw. Apay, sindayo amin. Kamu ka nangang kayaw. Anya laki din ni tatang. Huh? Tunggal da kayo ti umununa amangan. Maibusan mo tinti kabalayaw. Sorry ay. Diyan mo nga minambo saan kayo panangat. Mabisinak unay nga main. So, basta nanganak na ta. Diyan na nakita kasi da. Unayin ni tatang. Agasim nga dyan. Nabailan na nga inibus ti adobo. Bakit? Kano idi pa'y akas na ti aramid ni tatang lakay. Talaga arawit. Saan laang anam na minsan nga inaramid na ti kasta. Ay, yakam mo. Diyak mabilang no namin ano nga inaramid na ti kasta. No daduma, uray ilimeng ko, mabirukan na latamit. Sa anak nga imot, ngam sobra mo ngaminan ti kasjay. Di na amo nga ibatyan ti kabalay na. Dahita ti jak kayat kin tatang kahit. Kasaritam ipalawag mo anasaya at kankwana. No daduma, mabainak mo't ngaminan amang ibaga kankwana. Ta amangan no panunutin na nga imuta.
Kontratahin nyo man enta si datayo, tatang. Ah, Amangan ko nak, no kontratahin nyo man ay. Saan kami peanangan? apay akastamot ti bagbagam sa kaedo. Kaslasandak mo nga ama no kastalag. O now, nasakit sinakam mo. Talibre ti panagnaid kan makan ko dito balayo. Saan nakasta, tatang? Tikayat ko laang, kat ibat yan na kami mo titisidaan mi Kanayo mo ngamin ngumun, una kayo amangan. Kun ibusin nyo mo timasida. Saan ako namangan? Kung kayo tayo lutayo. Anya? Nakaimot kayo launay. Nay, sa dino ti papanan nyo, tatang. Insa ko yung mutin, nagitigamit nyo. Pumanaw ako nito na ito ang lugar. Anya laki din ayan ni tatang. Saan ka mga rabrabak? Talaga pumanaw ako. Saan ko ay pilit tibagik dito? Sa dino nga rin ti papanan nyo nga ay. Makamuditan. Ay, di kaya aramid man, tatang. Awan ti imbagami, pumanaw kayo. Awan na. Ngam nasakit mo tikas niya parang sasaw kanya. Pinalagipan kayo laeng, tapno intun sumaruno. Kit amuyo ter aramidin nyo, tatang. Wow! Oran na pa si bagbagam dita. Pumanaw ak lata. Pero yun! Anya? Limabas ti katugangam itay mare. Adamot imot na anak ka sa ako. Sa dino nga iti papanan na. Pimanaw, tagimura, mare. Anya kumati makagapo agim mora. Kinasarita lang nila kay kung may papan iti si dami. Isumat tigimuraan na. Anya nga iti ko na nila kay mo. Diyukot ay aywan nila kay. Saan pa'y lang tapno maamiris na tibidot na mare. Nubaybayan mi ngamin, amangan nudi na baliwan ti kasdi nga aramid na. Kasano mga ngamin, idi adda kwarta na, tilanap na panan na. Inla ko na tidaga ken kalapaw na. Saan nga amo ni Edo dayta? Sa ita, isopay lang ti kasta. Sa bagay matkit di Narigat mat lang ti agul ulimak no daduma. Pag naunak pa man, ito'y balayo, kabagis. Apay nga adda ka manan. Kunak man numayat ti biyag mo ijay ako nam. Kita limok magkapayan. Makapaupay na mga menu na druma. Anya tinakaupayam aya? Nakaimimot damag. Anya? Dahil katipod na. Ora ni Ido ng anak ko. Naakaran mo tani ti kinaimo. Awan matan ti prito abangos nga ingkabil ko dito'y lamisaan itay. Oh no! Ay, kabagais! Umay ka mampay! Apay ka di aya. Awanan ti adwa sa ludsod! Basta umay ka! Oh, turbo ka lang unay mo diti pan naturog kabagis. Apay ka di aya. Asino tinangibagakan ka nga ibusam ti prito abangos? 5 piraso dayjay! Sagay sa tayo kuma! Ay, kwa. Sinda ko na. Sayang kami no, mabanglas. Naa, di na kang pinanunot mait. Anya ngayon ti si daan mi ita. Tiamok kami nalpas kayo na lang. Anya lakit din ti kastamanong. Rawot kamat gayam. Amangan matno day ta kinarawot mo ti makagapaw. No apay ako nam nga imutan da ka ti manugang ken anak mo. Wah! Awan nagdumanyo si Dadya Arisa. Ay, saan mo't ngamin amabalen nga ibusam. Nagalas ti kasta. No sika ti umuna amangan, ibat chamot at ikabalay mo. Kano adda ti mabalin amay tulong mo kadakwada. Aramidam, tapno maragsakan damatken ka.
Sayaat mo tinagawit kayo tatang. Sa dino tinagkapan niyo. Iti ayan nan Tim Cecil. Kahit anya nga iti plano yo ita. Agsubli akong dito balayo. Sana nasakit tinakam yo kada kaming agasawa, tatang? Sa anet. Anya ko matipagsakitan tinakam ko. Kat bidot kumot dayjay. Sigurado kayo, tatang. Wala. Nagpilis kayo nga ro din, tatang. Tamangan kayo. Nalpas kami na nangan itay. Mala, mangang kayo. Una yan, no kaano mat nga ado ti malabaan. Nadadaal pa'y lang mat ti washing machine. Ay, Ada ka di pare ko, Teresa. nadadaal sa mat ti washing machine, tatang. Di mat agtayakan. Kita akban. Abangan nung matarimaan ko pa. Ha? Amuyo ti mang tarimaan, tatang. Ipadas ko, siyak mo lang, di mang tartarimaan ka na iti appliances, ba? Hindi si bibiyag pa, na dinanang yaw. At dati tools ni Edo ijay salas, tatang. Ang mga nukasapulan niyo. Wait, iruwan mo na ko. Good job kayo ita, tatang. Ha? Tinarimaan nyo kanumot ti washing machine kung ni bakit kaw. One, pinagpraktisa kitay. Da kayo kanupay tinagluto iti pangrabyan tayaw. Ay, wala. Napluan damot ti serbek, iti na ito abalay. Mabisin kayo ka din. Mangidasara ko niti kanin tayo. Nakaidasaran ti manugang yaw, tatang. Ay, ang gigitin tayo ko na mga na. Ang mga numailawan man na tao, may musko ti sida. Ang lalaki. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Darling Marsing, di ka kumapay maturog at taramidan ta. Sinan pagkakaryo. Di nakman kalbi-kalbitan. Tawa na anak itimod ita. Napanugak ang naglaba ang nagmalmalam. Sige, matan a Di darling nakawagawagan iti darleng karyo. Awagan nakla iti darleng no da kayat mau. Ang lalaki din ni Marsing. Pagustuhan na kung atan mailiwak launayin kin. Mantyak. Sige, di ka kadagpapaidam. Tamadiday tangaramid, Marsing. Di ka lakit din maumuma karyo. Dandani inuras kang agkalbit. Agkalyon da ita. Gapu iti isum mo. Di ka kadinagungungit, darling Marsing. Promise, di kanton kalbitan inton bigat. Basta lakid di pagustuhan na kita. Sige na. Kadi naksardengan, Di na ko maikusay-kusay, Marsing. Husto na na! Nay, langam tinapuyatan na tatakaryaw. Ape ka, day? Ay, nagatidugin na sinaay day tatakaryaw. Kasla sinaay magti saan anapagustuhan. Amom Terso, di naksamutan ay ayatan ni Marsing nga asawak. Ha? Apay mat anak ko na ayo ti kas tatakaryaw. Kasanumat nga main,
Saan nga epektive ti panangkarinyok kini Marsing? Agasam, ikusay-kusay na klaan. Ha? Wen, nagrigat nga awisan. Nagado ang pambarna. Agpakpaka si akpayin nukwa. Ay kat lalaingam ngamin ati mga iayo kin ni Nana Marseng tatakaryaw. Apro sammet ngamin ipangatom ken ipababa. Inaramid ko daytan, Tirsaw. Ang saan nga epektibaw. Ay si kamot nga raw tatakaryaw. Angam no siya, di nagpapaidaman ni bakit kao. Ipakitak-lakin ko na ti dat-dat lang adalag. Agdigo sa dago siya na. Anya. Do kayat mo, tatakaryaw. Kastamot teramidem. Ipakitam ken kwa na ti dat-dat lang adalag mo. Tapno maawi stirik na. Epektive nga ta. Ay ket padasem ano epektive, tatakaryaw. Sige. Kastaman nga agpaiso ti aramidag, Tirsaw. Kasta ti aramidag! Na. Apay anak kabalabal kalaang ititwalya. Kariyo. Ay ko ha, darling Marsing. Kadigdigos ko. Nanya ko man, kadigdigos mo, Kariyo. Ay! Bastos ka alaklakayan. Apay ngayon pakitam dayta. Ha? Di ka lagpain. Di ka kadimay ayo itinakita, darling Marsing. Sinalbag ka, Kariyo. Oops. Naglastog ka amang ipakita iti dayta. Alala, ingkag sapin, no di mo kayat adot-dotot dayta nga ikurkor iti manaw. Anya. Kay, kumusta nga tatakaryaw? Epektive ka di mo lang, tinsurok ken ka awagas? Ay, saan nga epektive at talaga, Tirsaw? At adakit di nakapungtot Agasam, tadut-dutan na kano nga ikurkur iti manok. Ay surun kon. Ay, anya laki, day, tatakaryaw? Piman ka talaga. Awanay, kagura nakitan ni Marseng. Jak man kit di pagtimtim kan, tapno makarik namot ti awanan baeng. Wen, kasta ti aramidag kan kwa na, jak song bata no at dadamagan na kanya. Kay talaga gimura ka, tatakaryaw. Wen, Terso, udnon samot adina kon ay ayatan ni Marseng. Dan samot sa bali alalaki na. Di ka kadiune agpanurot iti kasta tatakaryaw. No talaga nga awanan, tinamnama apagustuhan na kape ni Nana Marseng. Addaam mo, kapamuspusan. Pamuspusan ko nam Tirsaw. Ketuweng, tatakaryaw. Isaganam ati kwartam. Nay, apay ti kwarta ngay Tirsaw. Mala, iya sidag mo nga ron talapayag mo, tatakaryaw. Iya rasaas ko man ti bagbagakin ka apamuspusan. Sige. At tingaro ti lapayag ka. Anya, sigurado ka? Tatakaryaw. Mid to order ti kasapulam. Tapno agragsak ka. At daytan di bagbagak ang made to order, tatakaryaw. Umasidagan ka na ta. Wow! Nagsiksay. Nagtayag kan. Napintas abalasang. Hi, boys! Pasensya kayo na. Medyo nabayagan kayo ang nagururay kanya. Awanan niya man na, ading Jana. Kaya't kula ayam amukin ka ni Tatakaryaw. Tatakaryaw, isaw ni Jana. Naimpag nga oras mo, ading Jana.
Naimbag nga oras mo, Mat, Manong Karyo. Langam ti ka sila, mababain Kuha ngamin. Kinapudno na nakayawa na ken ka, ading dyan. Nagpintas ka talaga. Agyamanak, Manong Karyo. Oh, di na ka di pagtugawan? Agtakdar kayo kadilatan? Sige. Agtugaw tayo nga roday. Ket agorder tayon, iti inuman tayo nga arak. Na, madlaw anaragsak ka itang agsapa, Karyaw. Itay ka pa'y agsagsagawisiw dita. Kwa. Anya kumanga iti nakaragsaka mo, Karyaw. Secret. Basta taragsakak itang agsapa, period. Anya? Agluto ka man kit di iti naimas apagarmusaran. Ta kayat ko ti agpapigsa. Mabiit man laeng, Karyaw. Nagturo kami di rabi. Apay asaan ka ang nagawid dito'y balay, Iti rabi ko nam. Wine, iti balay na tirso. Nagpatpat nagkamiman na naginom iti arak. Anya? Iti kwan, nabartekak. Iso jako na iyawid ti bagik dito balay. Wine, kasta unay ngamin ti bartek ko iti rabi. Ay, Karyaw. Di ka lang nagbainin ang nakiturog ijay balay da terso, Nay, anya kumangay ti pagbainak. Alan agluto kan iti naimas apagar mo sa ranta. Tanay, mabisina kon. Nakitak itay ang nagpadaya na Karyo, Marsyang. Anya ko mga iterami doon na ijay daya ni Karyaw, malakay. Jak amo Marsyang. Basta nakita ka nagpadaya. Amang ano na pan idilangitin. Langit kunayo, malakay. When Marsyang, amang ano na pan idilangit akakuyog na ni Telso. Di yun sa mo ti sasawin niyaw, malakay. Agkabaw kayon. Apay kumama pan ijay langit ni Karyo nga asawak ngay. No kayat mo Marsyang, kasulutin ni Karyo idilangit nga ibagbagak. Ay, talaga adimon ang muti sasawam, malakay. Amok! Saan pa'y anatay ni Karyaw tapno mapan, ijay langay. Tata Karyaw. Magustom ka dimot lang dagiti babae ang made to order? Ay, talaga magusto at tirsaw. Woo! Nagpipintas dagiti napilik made to order a babae. Nagpupudaw da paigiyom. Angam, kasanon nga ni Nana Marseng. Amangan no makadlawan ni Aramidan, tata. Ay, kadyak agpadpadlaw tirsaw. Tanay, narigatan. Ang mga no mapalapal na iti martilyo kas kadaragadi dita no maamuan na tiraramida. Mala, ibagam tulat ta kanyak no mapantamanen agorder iti made to order a babae. Kuyugan kan tumanay na mapanijay langit. Areglado tirsaw. Ang agurnungak pa iti kwarta. Tanay, may ibusan ti urnong ka. Itaman pa'y adi nakalpitan di Karyaw. Nakaskas tao. Dandan di na kayat ti agabsent nukwa. Agurok pa yan. Tinurugan na kunti awadan pa. Sapay makarik na akmad ita. Reingok man kita. Karyaw, agriin ka. Tiawanan bain alalakay. Di na kaya ti agriin nga uray gunggunan. Karyaw,
Karyaw! Na. Tuloy na lang tati agurok. Riingot man. Karyaw! Agriing ka, taadda aramitin ta. Na. Narnekan ti awanan pa na lalaki. Ha? Bay-bayak man laungan. Awi sektulaangan inton bigan. Inal daw kamot na rumrumwar Karyaw. Di kan matahatao dito'y balay Sa dino ti papapanam aya. Mapanak lagpalailang iji sentro ti ili, Marsing. Matlat aramidek dito'y balay. Anyat aramidom ijay sentro ti iling ay. Ha? Anya itaya. Ay, dagaya mapan ko alain nga order ko iti sentro. Wine, order! Karyaw, Ha? pagul-ulbudan nakkaday Saan nga susurot dagiti ibagbagam kanya? Ay, saan, Marsing? Day tatipod no. At damapan ko alain nga order ko iti sentro ti ilay. Anya dayta nga order mo? Order? Wine, made to order day time, Marsing. Iso ti mapan ko gagaraan iti sentro ti ilay. Sakamat sa masabat ko dito palaang Karyaw. Langam ti adda papanan na. Wine amalakay. Mapanak man iti ilay, tagpalailangak. Jak ngamin kay ti maburyong iti balay. Agpalailang wano mapan ka iti ayan ti checks mo. Chicks! Ano chicks nga ibagbagam mo, tamalakay? Amok ti papapanan nyo kinitirso akana ka, Karyaw. Mapan kayo iti balay paglalagsakan. Di mo matpigsaan ang ti agsao amalakay. Tamang ano, damakanggan ka. Makitam? Agpaiso ti paliiwa ko ang mapan kayo kinitirso iti balay paglalagsakan. Laklakayan kayo at chismoso. Noon niya maladitan ti mapalpaliiw yaw. Ikaw milat ng tangiwa, chow! Karyaw. Mabalin ka diti sumulot iti papanam. Kaya't kumitimid to order a babae. Na. Aguray ka. Amoyo mo, ti balikas made to order a babae. Amo ka. Siya kalat makaamo ay iti dayta balikas. Iso nga ikuyog na kon. Kaya't kumitimid to order a babae. Ay, anya lakit din ni amalakay aya. Panagkunak di yun kabailan. Gaputa, laklakayan kayo na. Tiya kunam, Karyaw. Ang mga napigpig sa paingam iti siya ka. Kabailak pa iti walo around. Anya! Apa yang nagladaw ka nga dito nagsaritaan ta lugar Tata Karyaw. Itay pa nga gururay di babae amid to order kan ka. Ay pasensya kan Tirsaw. At dangamin nang singa kanyak ita itidalan ko nga umay dito sentro. Ayan na di babae nga order ko nga. Da di man aw. Nakatakder di batong tipakanan. Ne. Kabarbaro day ta a babae Tirsaw. Wen Tata Karyaw. Nakasarita kon day ta a babae. Asit gamaw ket pagsaritaan yon ti lugar apa para nyaw. Nay. Ni Tata Karyaw ti lumabas dito'y balaya. Malemen anak kaawid day ta alakay. Bilibak mo ti kinaderep day ta alakay iti babae. At day taan. Tata Karyaw! Musta ngay? Angam kaslan nalpay mo ti abaga managawain. Ay,
Hinibos na dyan babae ti kwarta tirsaw. Ha? Tirador mo't gayam da dyan iti kwarta. Agasam, triple ti bayad ko kenkwana. Anya? Napintas nga agpaisaw. Ngam tirador mo't iti kwarta. Iso ang nagnagnak ang nagawig. Tawanin ti kwartak. Ay, ala, agawid ka nga rodan, tatakaryaw. Madlawa na bambanog ka. Ay. Delikadon sa, tatakaryaw. Anya ti delikado asasawam tirsaw. Kasla, magilgilti aka. Naisem kan iti mid to order nga uray di kan kuyugay. Ha? Kompormin sa meten ang mid to order tal alaam tatakaryaw. Delikado da itan ang mga no makaalakay ti sakit maun. Di kakadimadana ganta amok ter aramidek. Nagpintas a made to order di napilik idirabi. Naglasbang. Ken nagwas na itlupo na. Anya? Wan tirso. Uray din akong kuyugan ang mga iti made to order. Taamo kong teraramidag. Ay kat, wala na ako dyan. Makamukalatan tatakaryaw. Ulitak, awanin ti pakainaigak. Noan niya man ti mapasamakin ka. Wan, awan ti rumbang apagdanagam. Tinapatag, masurot ko ti pagragsakak. Anyalak din aya. Kastagayam ti aramidon ni Karyaw amalakay. Wen, Malsiyang, amok day taga po ta iso ti mapalpaliw ko. Kan nakita ka mismo nga ada kakuyog na kalyo at chicks. Ti awanan bain alalakay. Isumat lagayam akan na yun arumwar taad da milagro nga aramidon na. Hindi pa lang nga ibagbagak nga agpaliw ka. Ngam di mo mit alamiden. Naisim itimid to order a babae ni kalyo. Made to order gayam agsagana day dyan lalaki. Pagbalinag to nga al-aliyak ti awanan bain. Apayan Marseng, naka-make up. Ken, nagsiksin ti insuot mo abado. Sa dinot papanam, rabrabain Ay ket, adda urayag asa nga ilay Karyaw. Sa nga ilay. Rabiin, kan sino day tatao? Ay, basta. Ay, patsik nga umayon day chay asa nga ilay. Nasken ka di pa'y nga agpapintas ka nagbangbanglo ka. Gapulang iti day di asa nga ilay. Ay, naskan launay Karyaw. Rombang laang nabangluak tapno nagangganas. Anya nagangganas sa sasawumay. Nanay, isulakit din da ito dyan sa nga ilik Karyaw. Mabitlaan wan, taiнаklukatan tiri daw. Sino da ito yung lalaki, Marseng? Anyat aramidan nandito balay. Made to order day ta lalaki, Karyo. Rumwar kami, kat maturog kami iti hotel. Anya? Mapanta ka din iti hotel, madam? Wen, Richard, ipanakon iti hotel. Makaamukan kanya. Saan? Anya nga iti aramidan nyo iti hotel? Pangasim, tadi ka kumasumursurot iti da ito ang lalaki, bakay. Paikit din na saan, Karyo. No kabailam, tiag babae. Kabailak man. Iso nga agpada tala. Ti amom nga ta, kadyak amaw nga agbababae ka. Ay, nagpakpakasyakin ka, Marsing. Please, pakawanan na kon. Please. Nakasaganak nga agbabawi. Basta di ka lakit di sumursurot, iti na ito yung lalaki. Idya ko, ti mati nga aramid. Ay na, promise! Jack ulitin na ti ag babae.
pagbabawya kung ti amin. Sorry, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.